ning sinaw ang akong bulang kristal. Murag sign gini nga na ay magpatambal nako karon nga magpadulungan. Ug ang akong apo di ang anito, ning siga ang mata. Ug naagyud ang mupatambal diri karon. Ug akong susihon og kinsa ni. Naagyud isa ka lalaking bunguton. Nga mopadulungay gyud. Akong bansayon ang akong gamahan ng gaom. Ispirikitoy-kitoy. Ispirikitik. Tanan mga kikik. Gipanggitik. Oh, hello. Oh, paaniya din eh. Ako na siyang perahan kaysa ako pag-practice karon. Unsa? Para di pa kay kuswito anida. Bislito ba? Oh no! Mayong tagal ang gusto may karon. Kay paras akong pag-practice, siya ako ang ma-practicean jud. Dakong kwarta, 5,000, isa ka hektarya, dito pikas, 5,000, 5 hektarya, isa ka hektarya, 5,000 po, gawin isang kwarta, ilaan, dun ilong, banat-banatan ko eh, banat-banatingot, kalangot, dali ang kwarta, ano eh, nakabali mo di ko dayon, lagi itong buso eh. Hawan, kaya bigay ka ni Malaka. Sa karalaking wanga ka. Sa okay. Sakit ako kumot. Biskitas ko buti. Dikit ako likod. Uy, hindi naman matuyok. Oh no! Aba. Ako daw kiyam. Agoy, di na ko kakiyon. Agay. Oh, ano yun? Oh, no! Agay, akong bigas na kamot. Agoy. Kasakit sa kong kamot. Kasakit. Agay, buta ko na itong sundang. Ay, naman di naman gawa ng pumirsa. Agoy. Ako hawak, tingis kita. Ako kamot, wala. Nakimay. Saan mo niron? Agpas na ko ani. Nakabali na ramak ko. Anda ni mi. Dako na magnabali. Agoy. Oh, paano yun? Sakit tayo. Agoy. Oh no! Uy, so naman ako kakawa ni. Kung ako ginakagitlog. Ako, di na matulid. Ito na lang yung ani. Albularyo. Magtulit lang ko ani. Agoy. Naitaw eh. May kayo pa akong boss, dako ilong lisngag kayo, dako pajugtian. Agoy. Asa mo pa ni? Bintot, albularyo, doktor. Doktor daw. Ayaw tayo ko ni doktor man. Doktor na lang. Tara ko eh. Maayo, may na si Doktora, abogada, kirig. Hindi si Doki. Dok! Good morning, Dok! Ay, magpakurat magka. Unsa may ako? Kaya wag na ako ni Doktora. Tinood ni Dok, nagikan daw kag American Prag, Dok. Oh, perting tinuuran na. Lingkod ko, Dok. Mga ni baguday mo og dili ko tinuod nga di kan ko pasado ko. Dara ako lisensya. Tinuod yun ay, Dok, no? Wala yan, hindi ka ito mahisgot, ana. Dok, Unsa may ako, Dok, kay... Dok, di na dyan po kakuan, Dok. Ining akong kamot, Dok. Kamot? Kit kayo, Dok. Ay, Kit kayo, Dok. Ayaw, suso. Dili, Dok. Hindi na po ay kakuan, Asa Dok. ka na? Dok. Ayaw, di masyado. Naunsa man, magkausap ka lalaki, unsa na, bayot, lalaki. Lalaki, Dok. Unsa pa, mora, kining kamot, ay diferensya ni mo. Hawak, Dok. O may kuha na kalo, ikan ka katanawon, kuha kalo. Ana lang, Dok. Ana lang, Dok. Ana lang? Ana lang, Dok. Takili ka ba, Dok? Uy. Kita ko upaw, Dok. Mara magkuha lang sa kanako blood
pressure sa kanako kay maraog. Lain ako kanaw sa imong haba. Na o sa dabilab tanan. Mara nagilo imong mata. Midaw. Na. Ano yun naman, Dok, nga? Ay pagsaba. Oh, pikas. Uy, nagilog yun na imong mata. Mao na siya basta magilog gani ang mata. Kuan na siya. Kinahanglan ako ipatumar nimo. Naka ko ipatumar nagilog man na imong mata. Pero dahil sa kay ako sa kang kuanan be, ako kang paminawon ako imong mga kuan be. Unsa man na siya, Dok? Iitis-tos-toskop ka na ko dinhaan ng mga kuwag na bay ko kasi. Ano din na, Dok? Oh. Akay, Dok! Wala pa, uy, wala pa. Bakit? Kaya na kung mo ng O ikon, sige Dok. be, ginawag ko sog. Wah, nagbukal-bukal man ni imuhang kuan. Bira ubo da ubo. Ay, giubo giday ka. Giubo. Ubo, Dok. Tagaan ta ka ukuan may isok Dok, ko Dok, kuan. Sakit naman, Dok. Kung may ubo, Dok. Ay dili ka magbuot lagi. Ako advance ko magunahon ni ubo man ka. O kato na man ka, ni ubo man ka. Mau ba, Dok? Ubo ka no, be. Taysa be. Yung pagkahuman, ang atong buhaton ani imong hang. Kaya, Dok. Kaya na, Dok. Hoy! Hinawakan, Dok. Akay, laki, Dok. Akay, Dok. Pati man imong uwi man kaayo ka. Bibi talo may. Akay, Dok. Akay, Dok. Tama kay nagabuhat jud ko karon ikaw gid akong pabrikingan ani parting mahalan ako. Isimentohon nato na imong kamot. Kuang mahalon kaayo ni nako nga pang simento. Di ka po Amerika, Dok. Oh, syempre, America generic ni gikan ni. Bebe, plaster ang kamot, i-plaster na to ang kamot ana ha. Ayaw kanina ba jud ko ganahan na mag-inuwi. Mag-inuwi gani nga tambalan dili jud ko ganahan ana. Kay mawala ato ang kwan. Ya, ato ani siyang mayuhon og semento. Ayaw ka lagi sig. Ako lagi maglagot lagi nimo lagi. Di na naman lihok, Dok. Natural, dikit siya malihok siya kay gisemento man no. Oh, mau ba, Dok? Nga, pagtanggalan ni Dok, ayaw na ni Dok. Ayaw ka balaka kay maayo na siya. Mubalik ka diri sa kuha ka ako ang motanggal ani. Tayo na may tanggalo ni. Kuya, di ni silsilo ni Dok, yung tanggal, Dok. Oo, ako rin bahala na magtanggal ani kay ato na siyang butangan og mantika. Mantika ra ni siya og posporo ang atong tanggal. Tutuan ako silsilon, Dok. Ay dili. Siminto man ko, Dok. Sa mga, Dok. Ang siminto, Dok, silsilon mo ko na, Dok. Akay, Dok. Oh, ay pat nanapog ka pati na ka ha. Biso din siya po ginhawa, Dok. Akay, Dok. Hinahiya ko, Dok. Sisiw ra ni kaayo kay ano wa man inabot sa imong tinain ni. Unya minyo baka? Wala pa, Dok. O pa kay sus wa pa makakakila. Maningkamot ka dong. Nga magkuha ka pa man ka katingaw og langit di ay ka. Nya kasi may pangalan din nimo. Si Decidido Personada, Dok. Ay, sus kuya gid ay imong kuan pangalan din nimo. Unya, mo na timan-an nimo ha, dili ka magbasa og tubig. Dili sa kamo inom og isa ka adlaw, dili sa kamo inom sa isa ka adlaw. Brother, bas kong amigo ugma, Dok. Oh. Di ko kayo naman ni Dok. Okay, Kami ano naman siya? inom dito, Dok. Kay, pinatyanay ra ba dyan, Dok? Natyan ang inom. Ano ba? Tara! Ay, sus! Ayaw lagi pag-uwi, be. I-close open sa lang makula mo. Ana, tanawa ko. Ana, close open. Close. Lagi, Dok. Kakimay dyan, Dok. Di naman malihok hinoon ni Dok. Ay, kamalaka. Basta gikan sa kuha dire. Maayog yun. Kisa man po nagsulti nimo nga na ay doktor na ako dire. Doktor dire. Baliog naman ka, Dok, nga. Nabaniog na ko. Naayo kuno kang doktor, Dok. Daghan na kayo kuno ni kilig din nga anhi si mo, Dok. Ni kilig ka na naulian, Dok, ba? Di na, be. Ano ko, be? Para ni sa painomon ta ka. Para ni siya daan sa yelo. Nga mata. Nga. Hindi ko na, Dok. Adi lagi madawat kay doktor man. Tama, no? Abi men. Nami na. Oh, iko na lang. Pait man, Dok. Para dili ta makuha sa dosage ani. Ubintos ko ala, Dok. Ay dili, para ni sa dako pila ilag nimo? 40 kapin, Dok. Ay 40 man 43, Dok. sige. Oh no. Okay na. Hindi na kakakuha. Ay guba-guba diha unya. I-temperature ta ka kini siya ha. Gina ako nang ibutang pagbalik nimo ugma, kinahanglan na pa rin si mong ilok. Kasabot ka? Kuha na yun, Dok. Wala ni siya kuha kay kini siya. Doktor lagi dito, Dok. Kay ilang kuhaon na yun, Dok. Lahi high-tech ko, di ka ni sa Amerika. Oh, di ka ni sa Amerika. Mamonitor ta ka ani dinhi sa kuang. Dire, maski na ka sa inyong balay, mamonitor ta ka dinhi. Pinaagi Makitaan, Dok. ani. Kuha na, Dok. Oh, makitaan ka na ko ani kung sa imong gipangbuhat dito mo nang. Kuya, wala na, Dok. Dire. Ipit na ka ni. Ana, ipit. Ani kamutan jud mo nga di na mahagbong kay ngano dire makadisturbo sa kung tulog unya kay mo titit man og. Ang pinakamaayo, tagaan ta ka ani.
Dok! Sa ano? Pagkasak ko ano? Ay, Pagkasak na dok! sus! Dili ni siya kahadlukan, dong. Kursunada man ka. Sino pangalan ni mo? Decidido kursulana dok! Punta na mo. Kani siya, gamay ra kay ni siya, dili ni sakit. Mula pikas abaga na ko dok. Dili ni siya sakit. Sakit Marami kayo ni- kayo dok. Sakit kayo dok. Dili Iwasan. ni sakit. Ay, sus, pasinta dili. Kay kini siya, marara kagipaak og bitin nga kubra. Kubra! Ana lang na siya. Ang Dili sakit ako kubra. na. Makamatay dok. Mauna ni siya. Pero maayo man yung kakuha na dok. Oh, maayon ni. Ay, sige dok. Be, mauna ni siya. Oh, tata. Okay kayo. Wala ko. Ayaw ba? Makatawa man ko nimo in taon. Uy, kaluoy pagpamo mapagtarong. Unya, mo na imong mga tumaron ha. Ugma. Sama dok. Ugma sayo sa buntag or kung unsa na yung mga batigon nimo sa imong mga lawas. Oh dok. Inikuli nimo, aw, Oh. balik dayon ka dinhi. Okay? Kasabot? Kaya dok. Okay na ni dok. Uy, Kaya dok. Di na ko ma-puspupin Tessa, dok. nausa man ni gibuog man di ay ka. Sus Ginoo ko bato rabi ako sa imong gibuog mo di ka. Be, Buo po na ko dok. pagka grabing buuga giday nimo giday be. Gibuo po na ko dok. Wala ka gibuog kini usa sipon. Ang sipon ay sa ilong may baba. Papa, pag ginawag ako na suyo po na, ako lang irinisin. Da. Simuta o, para makabalos ka sa baklag. Kabuhulog man ko tayo dok. Kamar ni baklang. Mana po Susunod dok. yun, nagrabing buog nimo. Ang raya magkukwatong kwandok. Naging adlaw dok. Sublan akong dunggan dok ka dok. Mao na, dili mayo pag mangraya gani ka, bulitan nimo imong dalunggan. Unsa man na dok? Unsa man? Mao na ni siya. Kakay dok. Kulito mo naman kulito dok. Abot pa sa kong kwandok oy. Problema ni, sige na. Sige daw, be. Mawa ng buo ka rin dok. Mawa na, si tanaw daw, be. Patindugon daw ka na ko, be. Okay na kayo, tanawa. Unsa na may gibati nimo, okay na. Arang-arang na gamay dok. Mami, very good job. Basta maani ka di ugma, ha? O, pagdakaw ni mo dito, ug na kay gibati, balik dayon ka. O, sige na. Lami ng paminaw. Sige na, kananay, next na kong customer. Humana. Okay naman dok. Balik ko ma dok. Sige dok. Salamat kayo dok. Wala, tesa. Ang bayad di ay. Aw. Bayad. Ara dok. Uy, magkakwarta na ko dok eh. Bayad, kay unsa na may pangpaan. Mamo ni katong na nakabali man ko guys akong limpisa Nakabali dok. ka gaya na, Dok. sige. Kaya akong bayad mo dok 500 na dok. Sige na, Salamat kayo dok. Sige na. Pagka-jackpot! Naala dyan ko, 500! Yes! Karon mag-andam na po ko ani para sa next customer. Agay, sakit pangyapon ilakaw eh. Madug kayo maayo ko ni Duki. Mato na lang tingali ko ilan nanay tigbak tingali. Iwasan ko ni tambal ni dito. Kita ni, ay nabuyagan, matingali ko ani kay kung pa ko nabuyagan, ayaw na ning Duki kay dako kay itong injection yung gigamit. Nya sakit niya ko ayaw. Ay nakay ko ni, nagtuwan na ko ni, sakit niya kong likod, man akong buktot. Nanay tigbak ko yung kaayos ko ani tingali. Tuo na ko nanay tigbak ko eh. Naita ni kay tangay, di natakuyap ani ba? Nay! Tabangi ko, nay! Mag-isod na kong lakaw, nay! Uy! Tukok, tiskita, mga Ay, dong! buktot! Unsa na ka baka na makayong naglisod magaglakaw dong. Uy, ambot ani, nay! Uy, kay nangagbas naman ko, nay! Nikalit man eh! Lingko dong. Ah, Ano man ang tagyan, nay! bukton dong, ano na may bandana dong. Ikan mo ko ila doktor, nay! Unya akong katambalan, mo man kayo alibyo, nay! Tabok, may naspikas, nay! Ano mang doktora ang imong giyatuan dong? Katong sikat nga doktor na katong gikag Amerikanay. Ay, si Dr. Kirid. Oh, mao na, nay! Ay, Doktora, ngayong abogada, naabot kiring, man nay! ka dito dong. Nagwapo ra ka nagpangalan, doktora, abogada. Nadaghan na ka dito, nagakirig ka ng gitambalan. Ang naabot mo ka dito. Mo ko nagitungog nga. Balpo ko no doktor sikat ko no. Daghalag na ayo daw na siya po nay. Di lang ko manginabot man ang gitambalan ni Doktora Kirig. Dili ra ko aning imong ang pikas nga mao'y sakit nimong
Imong gingon. Kini ramang isa na yan, itabok na po na speakers Abe, na. akong himulsuhan. Wa man kayo si Doki na. Oo. Ikaw na yung tambal ani na kining duha na tiwasin na lang ning duha tambal na. Adi ra ko maghilabot anak ka doktora. Agay na ay bilata na skip kayo na. Relax lang. Ara sige ko ka para Agay na, agay na. matarong ang pagkahimulso. Sige na igwantahon ning ginako nila. Orasyon ginapayat. Subay sa ugat. Tutoy. Lugsot ang tumoy. Angan ka dong. Pinuangan ko nay. O tanawon sa nako sa panhagon dong. Iana sa nimo. Nay, Oh, oy. hinay na kay na dong pa na ko labti oh. Iskita Katanawon na. sa nako sa panhagon ug unsay nagkuha nimo. Ipakita sa duha ka mata nako kung unsay naghilabot aning tawhana nga gibakulan man nimo ni siya. Nang hagbas man ka ganiha dong. Oh, nangagbas lagi ko na nakapakyaw mo ko nay. Itong area ni Don Ilong nga dako ra ba ang tagpakyaw na ko nay. Saon na nabakol pud lagi ko. Ay tani nay oy. Mo man dahil gipaspasan maayo dong. Wa ko ka nanabi. Sige ra kag hagbas og tudo to ay nangihi nga dili ingon nato. May pagkaigo sa lubot. Di maong gibakulan pug ka. Mao ba nay? Mao dong. Dali-dali mangukunay kay Mao na. para magkwartahan nay na kunay kay. Mao na dong sa sunod dong. Ah, Hanabi uyab ka. nay. Nagpaabot kay pandit unta namon to nay. Kay dili na tumatag na Kay ang sa ato ang pagdate na ko palibot. ani nay. O karon bi ako ang tambalan. Ug nga mao kini akong akong idapat sa imuha ug akong ipaligid sa imong mga kuan. Orasyon dili kitoy-kitoy. Ah, nay, sakit kay nay. Nayak mo duot nay. Asa man nay? Tanan mga tumoy nangapuskoy. Oh, murag binta-bintaha bitaw nay. Murag ay na O mo karon ginawa nay. dili sa imong ulo. Apil po nay ulo, may sakit ulo nay. Ulo. Kita na kong upaw ani nay. Nabulagan jud ko sa uyab ani nay. Imong ulo, ako ning apilon og tambal kay kung dili ko ni apilon ang imong ulo, kaning sakit nimo diri sa bukton, musaka sa ulo. Delikado na ni. Mao ba nay? Mao ba nay? Be, ay nagsaba. Ah, sige nay. Ayaw nga jud daw Orasyon nay. sa mga lubot. Tanan gipang butbot. Nangalugsot. Matugkan bubuhok ani nay. Aw depende ni. Balik lang diri og pila ka adlaw ug unsay resulta ani matugkan ba ning imong upaw nga wala tan-aw nako. Perte naman yung sinawa. No. Magtuob ka. Magtuob. Kaya aron ang Magtuob ko, Nay. tanan nga mga sakit nimo dihang ng mga kuha mga wala. Ah, sige nay. Ka diri. Tuyok ko dari nay, katulo nay. Oh, Sige sige. nay, tuyok nay. Katulo. Ah, Katulo. sige nay, tuyok ko. Orasyon. Igosom. Santom. Kristom. Magnum. Igosom. Siga pa lang, susurok itlog nay. Oh. Tama na to nay. Tama na. O diri balik. Ah, sakit ka po nay, oy. Pero binta-bintaha na gamay. O karon, haplasan ta kani. Unsa man na nay? Mao ni ang lana nga gamahanan nako. Oh, gamhana nay. Mao ni ang gikuan sa akong abyan. Nga kutob sa patang. Aplasi akong upaw nay kay masig para nay matubo ni nay kay para ganahan akong uyab nay. Kuya lag mo tubo ni. Mahimo ni duha ka dupa ang buhok nimo. Ah, kana nay, tapo kay nay, lunghir na pa ni nay. O karon, humana ang akong pagtambal nimo. Ah, marag lami na O lami ang kani paminaw nay. akong ipadala nimo ning akong Unsa gamhanan. man na nay? Gamhanan akong anito nga ang mata mo siga ni. Kuyawa na nay oy. Mao ni ako ipalukdo nimo pauli. Di gyud mo ni siya ibutang. Og di gyud mo ibalhin og pagdala. Ulo ra gyud ang Di pwede ka nang bitbito na nay. Dili gyud, ulo gyud. Kay mao gyud ni diri ang gamhanan gyud ni kaayo. Kutob sa mo ni diri ayo gyud. Amo Basta ba, Nay? mutuman sa ako ang mga mando nako nga mao ni Ah, ipabuhat. mutuman ko nay para maayo ko nay. Mao ni ang Tumanon ko na tanan nay. malagmando ani nagdikta sa akong Unsa- utok unsa man, Nay? ani. Mao ni ang akong abyan. Uwak ng gibal samar nay. Iring. Wa ni gibal samar. Mura lang gibal samar. Akong abyan. Ah, abyan nila. Mao ni ang akong abyan. Ana Mao nay ni oy. akong gamhanang abyan. Tarawa. Sigat kay Git- bagmata na yun tanaw sa Gitanaw ka. Nay. Oh, mao na. Oh, sige. Lok-lok Karon ka na, Nay. naman kog tambal. O kani uli, pwede na kang makauli. Tindog. Dimay na ang imong paglakaw. Amo Oh, na nay. paglakaw. Oh, di nawala na ang imuhang gay ng sakit kay imong pangiuran. Sakit-sakit gamay na lang nay. Oh, pwede na ka makauli dong. Muli na ko nay. Oh, pwede na ka makauli. Unyag mo sakit ni nay, mubalik ako nay. Abalik ka inig mo sakit na. Ah, sige na, ato na ko nay. Salamat kayo nay. Oh. Buang. Nakalimot man ko pangayog Bunisyo noon. Buang tawhanan. Manday na ayo na. Wa man nindunol og Bunisyon. Ah, basi bubalik ra tong tawhana to.
ko'y alibyo eh. Samtos nanay eh. Wa man tayo ko tarong nagtambal ani. Bakit majakap kayo akong lawas? Oh no! Sana, unsa naman naman nun eh. Kaliyok-lihok ani. Madto na lang jud ko ila. Duki ani. Duki na lang jud ko ani. Tanggal ko ng duki ni oy. Tani akong bukton nga gisimintong duki. Kunin ning tatanggal tanan kay pasilisil ko ni. Gisod naman ako pa ni nako katrabaho. Napakoy pakyaw ra ba. Napay isa yung padalang nanay. Unsa man ni oy lokdo. To na ko ila duki oy. Wasag ko yung duki tanggal ni tanan ni akong mga ternalyas tan. Dok! Dok! Good afternoon, Dok! Nibalik yung ko, Dok! Kay, wak manggapoy alibyo, Dok! Naunsa naman ka? Makuratan diri likod. Sus! Naunsa naman ka? Ikan ko dito ila nanay. Tigbak, Dok! Kursunado. Nagpatambak ko na ni tigbak, Dok! Nya, mo ko na yung Dok, oh! Ay, ita, Dok! Ay, wak manggapon na ayo, Dok! Mao lagi ka mo. Hilig ka ayo og ka ng mga tuo-tuo na. Ako gyud. Kay mao naman nabutang sa imong utok na magtuo-tuo ka. Di gyud ko manghilabot ani yang gipamutang. Unya, pangutan-on ta ka. Namasin ko, Dok! Masig maayo, Dok! Ay, tayo, Dok! Kung sakit na ko, Kiro Dok! ko makatawa ko sa imo nga maglagot ko. Bidaw bantog ra ni adto ka sa manambalan. Bebe. Adto ka sa manambalan. Tanawa di na ka na ko mamonitor. Off. Ayaw sayangi intaw ni kursunado. Ang ako ang intawong high-tech nga gintawong gamit. Kasayang ba? Iyon ba? Ako, Di Dok! ka na Ay, ko gusto mamonitor. ko, Dok! Maayo tayo, Dok! Bebe. Ay, tali, Dok! Ay, tabangi ko, Dok! Dili pa ni siya pwede. Bayad naman kung 500 ato ni mo, Dok! Oh. Umubayad jud ka kay mahal kay ako mga kuan karon be. Unsaon na magbibihan ta ba? Tambali ko, Dok! Tambali! Taong ko, ani, Dok! Sus be. Paala lang ko na yung gilukdo, Dok! Ay di jud ko mahilabot ana kay Ano man, Dok? kini man gud ang atong kuan psychologically mao na mahuna-una nimo nga maayo ka ana ako di ko mahilabot kay basig maadto na sa kuan no. Doktor ra man ko doktor. Oh. Sa ato pa, Dok! Wala na ilabot, Dok! Nirang ginawa, Dok! Hindi mo kitambal! Oh, mao ra na ako bahala na ka ana. Sige, Dok! Basta ako ati manon, ako ang tambal kay panahon magkasukasin ta. Aw, dili ko malabot anang imuha nina. Di na ta magistorya na kini ako Sus na unsa na maintawon ka. Uy, Talagi, Dok! Ay, pag-inom gusto, sa Dok! ani Medyo be. kumayo dayon, Dok! Muna yung Pag-inom akong sa kuwan, ani. Dok! Pag-inom sa ani be. Ito ba, Dok? Kini. No na tambal sa utok o kini be ang kanang Halang man, Dok! Halang-halang! ay ana na siya ang medicine jud nga effective eh. Akong patulan nimong mata. Mata kini mao ni siyang mata para ikaw matinaw ay mong mata sa mga mayhon. Karon kay ako gyud marag ako nabalaka ko sa imong kursunado. Ako nabalaka sa imong Nga kahimtang. naman, Dok! Kaita ng ginagawa ni Dok! Oy! Paminaw na ko ron karon mabalaan ako nag-usa kung kuan ako na. Akong kuan nimong Luya na ko, Dok ba? Tabanga yung taon ko, Uy! Dok! Tinuo ko. Unsa man, Dok? Namugnaw ka. Ha? Para na ka ng kuan 50-50 na maisiro man siguro ka karon dong. Ayaw taon, Dok! Ay, yan. Sus para ka na siya. Narara ba ka tambal, Dok! tagaan taga og kanang Talan ko, ani, Dok! tiwasin vaccine? Kini si kuan ako. Patay pa ni, Dok! Ay, di lang tayo ko pendiksyon na, Dok! Ay, nakuha na, Dok! Dili Ay, siya injection na lang gihapon ka na ko ay, Dok! Akay, Dok! Akay, Dok! Asa ba kapit na, Dok? Akay! Dire injection ako ka sa kuan. Kadiri da. Ayaw lagi ka sige. Ay, Dok! Ay, nagini sabay ako ang kuan og kana. Gini saya. Karon dextroson ta Ay, ka. tali, wey. Outpatient lang ka na Paningot ko ko. ba? Outpatient lang ka ha. Sama mo na, Dok! Dextroson ta ka ani kay para lain akong paminaw sa Ay, imo. nakuha, Dok! Hindi na lang eh. Piliun ta ka. Kasi man kanang magpa kuan ka diri lang ka sa ospital ka o magpa-outpatient ka. I-confine na lang ka na ko ron dire. Autism na lang ko, Dok! Kay- Autism, Dok! Marag operahan na lang ka na ko siguro. Ay, nilang autism na ko, Dok! Tao na lang ba, Dok? Dextrose, Dok! Nilito kaya itaw lang kuan kay para i-dextroson ta ka. Hindi, kadako ka ni katabang sa imo ha. Kay nga ano, kita. Dok! Dili ni siya i-dextroson, kinahanglan jud ka og dextros dong. Kay
Marag ako'y nakulbaan sa imuha. Delikado kay mo. Kaayo ang imong sitwasyon in town. Diyos ko. 50-50 rin ko ni Dok. Ma 50-50 gyud ka kung ikaw matinumanon nga bata. Di na niyo Basta di na ka gusto nga maminyo ka. Gusto ka maminyo dili. gusto Dok ni paabot ba kung uyab Dok. Oh, mao na. Taon Mo na, nang Dok. ikaw. Ayaw sig tutuan ang kun ako no. Be tarungon ako ni be ano. Oh, ala. Marag dili na sa. Kay ako, dili man ko kontra po anang Bisaya pero mas maayo jud dili jud ka magtutuan na kay tanawa go sitwasyon nimo kuno na may tindog. Tay ala kung Dili lagi maginuoy kay kini last na kong tambal sa imuha. Maayo Dok ni Dok. Maayo gid ni siya. Hala na nagtambal na ko ani oy. Kay ikaw bisa man ang saya. Sala nimo. Kay ikaw masing asa ka paadto. Ako man go Dok gusto naman jud ko maayo Dok. Nya. Dok. Majuk no na ayon samot naman ni Dok. Ako ang dagong gamito nimo, number 18 lang. Ay ang dako kayo Dok ay sakit kayo Dok ba Dok. Okay Dok. Maglog naman ko ang Dili injection Dok. dagom ha. Ako na ni ang dili napita oh. To. Kamay na ni Kaisi ha. Dok. Okay Dok. Ay nagisi wala pa. Awak pa rin Dok. Sakit na kayo Kaya Dok. sige yung sakit-sakit. Oh. Nagpuan lang ko sigot ay Dok. Ni Dok. Ayo na jud ko ani Dok. Maayo na jud ka na. Atong problema lang karon, imo na lang buog. Bahog pa bitaw Dok. Ngay may baklag susul ko Dok. Mao sa amin no. Ang buog day na Dok. Oh, buog ni. Pero di na Dok kayo bahog Dok. Para itong niagi Dok. Ayaw nagkamay Dok. Tanawa, pila pa lang kami minuto no. Be ako na po nang iuni siya be. Unya. Di na lang ka na ko Tagalog ka nagresita, kay ako na gina-injection na nako, tanan. Be ako na pong kuan diri tanan ang kuan diri sa akong I-inject na lang nimo sa dextrose i-inject Dok. ako diri sa dextrose. I-inject ako Mas sa maay pa Dok. Ay hindi sa dextrose sa injection ni Dok. Ay bukto ko Dok. Malagi Dok. Marang Ay, malapot. sabay. Sige. Then, wala na pud imuhang ka ng ubo. Be ako na pong usaban pi kung saan ay vital kuan imo sign imo sa kuan. Ginhawa. Ayaw na ginhawa nga nasuko. Ginhawa ang tarong. Ang ginawa mo din na siya Dok. Sige na, upo daw. Tawa na. Huwag ka nakatawa. Tama. Hilak. Uy, tayo sa'yo na. Huwag katawa sa daw, be, para mabalaan ako ang mga... Sige, katawa. Kusga! Sige, tama. Sus, nabi na nag-vibrate pa sa mga kamay. Naa pa Dok? Ang saan ni vibrate Dok? Ambot sa plima siguro. Ano? Ako makatawa ko sa imo. Tarong na! Oh, sige. So, ako ihatag sa imuhan na lang. Ipadala na lang nako ni sa imuha. Bitindog na lang kay butang na lang ko sa imuhang bulsa. Pag-bit na ko na Dok. Ato ra, kapano ko dito ka kagunit no. bitaw daw. Ay butang na ko sa imong bulsa. sige Masuon mga ka dire, magdala kasi mga lalay. Uputo na po na ko ng pambayad din eh. Kasi nga Ako Dok, nada Dok, kanang kulsa pikas Dok, nadang kwarta Dok. Oh, Ikaw lang ko Dok. Oh, lade. Kalibo na lang yun na Dok. Kalibo. Oh, ne, papel Wala man na, to. Dok. Kana na lang gyud okay ni. Bayad nako. Pang last ball na gyud ni ha. Kini akong gihatag sa imuha pang last ball. Di na ko gusto nga makakita pa sa imuha diri ugma. Mayo naman yung kako Oh, Dok. maayo ka ugma. sige, Dok. Kay Ninding kini balik, ako yung pang dapat sa imuha karon pang last ball na nimo. Apang last ball na Dok? Oh, last ball inom ba tumara ang mga sakit sa kuan. Okay, Ako no, na yun. last ball na ko Dok, patay na ko ni Dok. Oh, sige na. Kadaghan pa kong customer. Sige Dok, salamat Oh, kayo Dok. sige, thank you. Sige Dok, Bye. salamat Dok. Iso naman noon ko ani ay nanapapuli tao si Dokis po ah. Ako na ginadapat tanan sa iya, ha? Unya, mabaniog na dyan ko nga sikat kay nga doktor. Yes. Isamot na akong gibapi. At tinawaran na akong isura ani. Ang doktor, kita ka na pagkog. Sama ni, at naman tingali ni. Dextro, minit ako ha. Ayaw po yung alibyo. Balik na yung kami nila na natigbak ani. Tanggaw rito lang na natigbak. Kuyam kanis na natigbak. Natigbak
tigpak mo ni pakasar ko ni. Ita na gyud ako ni. Akong uya man ni dito nagpaabot. Tao na ni ron. Tungo na ko na tigpak dito. Nay! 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 Ay, saba! Na nag-orasyon ko sa kuwang abyan. Ug sulod diri dayon. Ug lingkod. O nay! Dibalik ko nay. Kay patambal kong tiwas nay. Oy! Naunsa naman ka dong mura naman ka 50-50 noon dong ayaw na makapagikan ako dong. Anong gatakin naman kaning diktos? Mo may ingon ni doktor nay. Balik man ko dito nay. Kay gusto nyo kumaayo nay. Ginoo! Iya kong gitauran na ni nay. Putik tiil dong. Wala Ayaw dong. man daw ni nay. Makaayo man daw ni nay. Gidextrose naman ka dong. Nagpisot nga man ako ginawa nay. Tanawa dong. Giinganta ka. Mo ni balik kay ko sa imo nay. Ka na ako. Nga nakatambal ka na kung Salig saan. lagi ko, Ikaw Nay. balik mga ka-doktor Kirig. Daw nay O, gusto di nyo tanaw kumaayo ako. dayo nay. Paitag Gitauran yun na nay. yung Dr. Kirig o dextrose. O gisyot na daw tong iyang tambal nay. Ayaw na daw ko nga wapang yapo nay. Ko. Abi man ako naayo nakakapirti naman imong Agay nay. plastara pa Paita ka. na gid nay. Oy sakit nyo kay nay. Dili, kaya ako kang tambalan. Unsa man ang imong kwintas nay? Ngipo na sa amigas nay. Oh, ngipo ni sa amigas. Padugtuan na May nay. ka nakatagaan ka. Maayo yung kaani ron. Kung sige plastar diya, tarong lingkod. Kay tambalan ta. Tambalik ko nay nga. Maayo na jud ko nay. Hindi na ko mabalik nay. Hindi na mo balik nay. Ang abyan, kanina ginong akong abyan, ang mutambal gyud nimo. Ang mutambal nimo o kanina ginong ako ang abyan. Kay Unsa man galit na kay siya? ng ulo. Unsa man iwablay mura man. Balik ka kang doktor kay Reg. Mura man na siya ko anay kanang anananggal. Alam mo pa nananggal kay Oh. di may naputol. Pasagdi na lang na, kada sa Yawa mo ni na, akong nay. abyan. Sige atubang. Sigar pa kay mata na yung murag Hilom. Karon maayo ka. Gusto kag maayo ka 50-50 ra makagidextrose ka ni Dr. Kirig. Aminaw. sabay nga jud ko nay maayo na ko Oh, anay. hilom. Baba, sirado. Taroy, taroy. Lumot murag syokoy. Nang murag unggoy. Ay, sakit kaya nay. Ayaw sama. Kay mao ni ang makapatambal nimo. Kahit magukag ulo nagtuman na kas gusto. Oh. Oh, sige. Plastar ang naw. Nay, Nyaw sa may mong paminaw. sakit-sakit ya po nay. Sakit-sakit day Pero ayaw na nay. Ayaw naman nay. Basta. Marami na paminaw nay. Kato pag yun yung orasyonan ug maayo ning imong hubon. Ayaw naman nay. Wala na nay. Ayaw na jud gamay nay. Architect. Tanan sakit. Mga nuget. Yo, usay paminaw nimo. Ayaw na nay. Ayaw na nay. Ayaw na nay mo. Uli na ko nay. O karon kay humanata kag tambal. Mao na toy akong katapusan gyud akong orasyon nimong gihatag na gyud nako nimo aron di na jud ka mobalik. O kaning ako ang gamhanan na akong kulintas. Ako ning ipadala sa imuha. Kay naluoy ko nimo. Manambalay na pagkuan ni nay. Kung maayo ka, may posibilidad nga mobalik ka diri aron buhaton kang manambalan aron di na jud ka magsakit. Mao ba O nay? kaning bulakan ni mao ni ang gamhanan kayo nga makaproteksyon sa imong tanan nimong mga sakit sa imong lawas. Ayaw na jud ko ani nay. O ayaw na ka o pwede na ka mulakaw. Sige nay. Salamat kayo nay. O Kuyawan sige, ni, mao na pag jud ni. hinahinay og tindog. Sige nay. Ato na ko nay. Dili na ka pwede mabalik ha kay ayaw na jud ka. Oo nay. Salamat kayo nay. O sige. Ita! Dili na lang kong kaya! Ang akong gibati! Ang gibuhat sa kwas doktor o ang albularyo! Pati na maita ni! Kaya na ako kung sakit kaniya! Pero ang gibuhat na sa kuwang na nainani ko, dili na ako kaya! Bunga! Uy! Lain lang ba na daw? What's up guys? Karon ang shout out time. Pinadahin datong bungot. Shout out tayo na mo si Solomon sa 911, ang Derrico sa 911 o si Mamakang Helborio o Bugas nga Thompson sa 911, the best shooter sa 911. Yes. Yan, shout out din ako si Tio Roming, Ate Nida from Hawaii. Yes, thanks for watching. Then, shout out na ko guys kang Sir Christopher Cruda
from New Bataan, kang Andy Piezas, si Juan Batuhanon, o kay Ronan Corpus from New Bataan. Hello guys! Ag shout out pa rin mo si ang mga legend player sa Turil. Si Popoy Pitulan, si Popoy Piloto, Randy Matugas, o si Arman Mabali, ang mga legend player. Shout out day nako si Ila Sabares, Daphne Kate Sabares, o si Judith Canilia. Then, shoutout na ko guys, kang Jenny Rosales, my BFF watching from Dubai. Kang Glenn Las Peña Las Tiras watching from Nabondoran. Kang Romel Robio Balusa watching from Benugao. Kay Charming Joy Aranesa Balbin watching from London. O kay Genevieve Maniego from Saudi Arabia. O si Meji Mansilagan o si Leslie Mansilagan sa Tongkalan. Yeah, shout out day kay Ellen Traya, Jolian Overes, o kay Paul Kataw. Og shout out kang Jane si Bunga Pilgrims, ako ang batchmate gihapon watching from Qatar. Og kang Ma'am Vanessa Taglukop mabasa from New Bataan. Kay Mark Anthony Yu, kay LJ Barcelona ang pinakatisoy na anak ni Auntie Eva.